ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manawsab kanimo. Mga igsuon, ining unang adlaw human sa Paskos pagkatao sa ulog simbahan ang piyesta ni San Esteban, ang unang martir sa atong simbahang Katoliko. Usa kini siya sa mga 7 ka diakono nga gipili sa mga apostoles aron mutabang nila. So dikon ni siya. Uban kaniya padayon tang magampo nga mahatagan og kalinaw, kahusay ang tibuok kalibutan, tagan og kasulbaran kining pandemic nga atong giantos hangtod karon. Nya ato sang iampo padayon og pasalamatan ang atong mga benefactors nga nagtabang nato dinhi alang sa atong mga proyekto, kalambuan sa atong parokya. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. Itugot o Ginoo nga masunod namo si San Esteban nga among gihandom aron makat-on kami sa paghigugma hangtod sa among mga kaaway, kay among gisaulog ang pangili niya nga nahibalo pag-ampo o pagpasaylo bisan sa mga nagbukod kaniya.
Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom. Nagbuhat og dakong mga milagro ug mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya. Ug ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlag mga taong libre. Ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Samtang ang mga sakop sa labawong hukmanan namati kang Esteban. Nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug nga si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa ang langit nga naabli ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan. Ug nagdungan silang tanan sa paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato. Ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo ug ang usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagpakahimo nga akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanako kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong daton og tultulan. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinud-anong Dios. Ang akong pagsaligana sa Ginoo, magsadya ko maglipay sa imong kaayo. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Padan-agang imong naong ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaayo. Gitaguan mo ako diha sa landong sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tao,
sa imong mga kamot o Ginoo. Akong gitugyan ang akong espiritu. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa napulog usa ka tinun-an, pagbantay kamo kay may mga tawo unya nga mudakop og mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan og latoson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Taralon kamo atubangan sa mga punuan og sa mga hari tungod kanako og makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila og sa mga dili Hudiyo. Kung taralo na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan, nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon aron patyon, ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Misteryoso gyud kaayo ang pamaagi ni Kristo. Dili nato matugkad kay ang iyang misyon nga ang iyang mga apostoles nga mosunod niya makakonverter sa tanang mga tao. Kanabang musangyaw sa tibuok kalibutan. Pero ang iyang gi-warning nila nga kung musunod gyud mo nako, ang una gyud ninyong mapaabot mao gyud nga lutuson mo. Nya dili ra gyud ordinaryong mga tao ang mga lutos, mga hari, mga emperor. Kana dili na sayon oy. Musod ka og usa ka organisasyon, nya ang isulti nimo lutuson ka, patyon ka. Ganahan ka kang muuban ana. Kamo ganahan mo. Nya nganong nanimba mamuron? Unsa man inyong tumong karon nga nanimba? Unsa may tumo nga nagsigi tag balik-balik og simba? Aron mosunod niya. Nya unsa may atong mapaabot? Wa man mausab ang iyang saad. Ang iyang saad ningon na siya nga lutuson gyud mo, dumtan gyud mo. Ana. Nga mao ni siya ang mahitabo. Basta magsunod gid ang Kristo, lutuson gid ta, dumtan gid ta, patyon gid ta sa atong isig katawo. Mismo kuno sa atong mga igsoon. Nya di gid na mausab ang maong role. Nya kung dili na ganita lutuson, dili na ganita dumtan, pasabot ana, wa na ta magsunod ni Kristo. Simple ra kay analysis. Kamoron gilutos mo. Wa no. O kay wa naman kay mo magsunod ni Kristo. Kuan mo. Aksyonan na mo nga patyon. Wa na.
Nakaron unsa may mga buhat sa kalibutan nga sukwahi ani nga maura bay atong kasagaran gisunod nalipat man ta. Unsa may gibuhat sa kalibutan? Gitudluan ta una human rights. Kana yung human rights. Gihimuag mga balaod ang human rights. Nya kay na may human rights, adi na ta malutos, makakiha naman ta. Di ba? Oo, wa ko musaway anang human rights ha, nangilad na. Pero magbantay ta. Basig sagang na nato aron di ta lutoson. Human rights. Ikaduha, gitudluan ta og culture of saman comfort and pleasure. Kana sa ato pa ang human right gipahaom na didto. Do na ko'y right to be comfortable and to experience pleasures in my life. Muna di ko pwedeng lutoson nimo kay kung makahatag na ka na kog displeasure o discomfort, ikihati ka, idemanda ti ka. Mga balaod ani divorce, divorce, kanang abortion, legal separation, kana mao na siya. Ngano makig-divorce magas imong bana? Discomfort o displeasure ang iyang gihatag. Mao na siya. Mao na ato mga kuan niya sunod ayon. Cultures kalibutan karon, wealth is power. Mao na ang pobre kayo maningkamot gyud kay naman sa siya abilidad, maningkamot gyud siyang madato kay inig kadato lang gid nako, din agid mo kadaog-daog nako. Mao na siya. Ningkamot gyud ana ba pobriha. Pag humag eskwela, paningkamot yung trabaho. I want to become millionaire. Pagka milyonaryo na, sige nagbaog-baog sa baw-baw sa ang mga taong sigig saway niya sa una. Ana-ana na. Mauna kaning gawali. Kaunab, sigihan manig saway. Karon, pari na, sige nag-amin, katong kasigig saway, pader, paamin na ta. Mao na ganahan kay kung mahimong pare kay mao gyud mo nako. Mao na ni. Wealth is power. Nya sunod ayon, politics is power. Politics dagan yun, sip-sip yun, kapit yun sa mga kusog nga mga politicians harog matapik lang ko anang ilang partido kami na maoy authority haron makalikay ko aning gasigig daog-daog nako. Ana dayon mao ni karon nya kaning upat nga kong gisgutan labing minus kining upat nga kong gisgutan mao man ni sila ang kontra sa prinsipyo ni Kristo. Unsa may prinsipyong Kristo nganong lutoson man ta? Kay pagsangyaw sa maayong balita, pagsangyaw sa balita sa kaluwasan, o unsa may balita sa kaluwasan, biyai ang inyong mga sala, ato yung sawayon ang sala. Mo nay number 1 nga misyon ni Kristo. Ako mong gipadala ngadto sa tibuok katawhan aron pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Kaluwasan sa kalag, musaway gid tag sala. Nya anha man diha masuko ang tao inigsaway ni mog sala. Kamo karon kay wa man mo manaway sa sala nang libak raman mos makasasala, na mao na siya tinuod nga lihay-lihay. Kana bang libak ba? Inigabot na sa inyong giistoryahan. Daygon na yan. May kay kapader. Jesus, may jud kay ka. Iniglak ko. So, si baka to pariya. So, sambot lang. Na safety kay kadiya kay libak-libak raman nya inigomay pangutana na kinsay galibak na ko wa ko magsulti na imo ning wa ko magsulti na ambot lang okay na lihay ala isang yaw kunong maayong balita unsa may maayong balita na ang kaluwasan unsa to ang kamatuoran maghatag nato og kaluwasan. Mo na si Esteban, sangyaw siyang maayos kamatuoran, aporting lagutas iyang mga kanhi, mga suod. Mga suod raman sa dinyang uban, kay mga silingan man niya.
Gatamod man ni silang Esteban kasi Esteban usaman ka tao nga buutan. Pero pag sangyaw na ni Esteban kagot ilang ngipon sa kalagot mao na gipatay gid siya. Natanawa. Unsa may sunod nga misyon sa Ginoo nato? Bulahan kamong mga kabus. Bulahan kamong mga gilotos. Isangyaw sa din nato nga ang kakabus di ay mao day tinuod nga kabulahanan. Saman, sangyaw mo ani. Nya kana di ay pagsigig dinato mao di ay nay makapaimpierno. Pagkalisod sa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa langit matud pang Kristo. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato pagsulod sa pultahan sa langit. Gasangyaw mo ana. Gitudlo na ninyo sa inyong mga anak. Nakamuha, day, dong, eskwela gyud maayo aron mapobreta. Na. Kay ayaw gyud pagdato dong. Day ayaw gyud pagdato kay pastilan lisura gyud isuod sa langit aning mga dato. Ana. Inyo nang gisulti. Eskwela giday, trabaho gyud abroad aron mahawas tas atong kalisod. Sumao gid na ikaw nya mao man koy kapag domestic helper, wa man koy kurso pag domestic helper, mamang rape ra ba kuno nato ay bahala nag-rape mo ka naa man kay ikasukol. Ang importante lang nga naatay kwarta. Mao na nato. Sige hag-rape sa mga amo, sige lang gyud agwanta lang. Yang ato ra ba sa ditong mga balaod inigdangop sa nimo labanan ra ba sa to tagaan ra man sa kwarta doko lang ka di ka kaagwanta mamatay gyud ka. Kana man kay ganaman ang tumo dai gagmay pa man ang imong mga anak nganong mo abroad man ka sus para sa kaugmaon sa kong pamilya kay dinhi magsalig ko ni akong trabaho perting gamayag sweldo nya ni may opportunity maka-abroad ko siya gagmay pa kay imong mga anak ko imong biyaan. Mao pa magani na pagkatao ana ay sus mausabot ra yung Ginoo kay para ginis kaugmaon pag-abot dito gitukhang sa kauban dito ang nahibilin sa diring bana nanukhang sa silingan kay kuno gimingaw kay kuno kana ganing unsa na long distance love affair kuno ana ay sus ang resulta bungkag ang pamilya mga anak wa nay klarong ginikanan ngano man kay wa man mo sangyaw sa bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong mga gilotos, bulahan kamong mga gutom karon kay tagbahon kamo mga gutom. Kanindot anag mo atong isangyaw? Nya nagsangyaw ta na. Wa oy. Ngano man kay lagi ako nang gikaingon galisod tag sunod ni Kristo. Ang ato ra gyud no kutob ra gyud tas pagpahimos ni Kristo. Kana bang pahimusla nato ang iyang grasya. Mao na siya'y atong hangyoon na taga-i kog kwarta, hinaot unta maka-abroad ko, hinaot unta nga ana ba mahalin taning akong yuta. Kutob ra gyud ta diha. Ana no? Nya ingong Ginoo nya unsa may sunod ug mahalin na imong yuta ug maka-abroad ka unsa may sunod ug mupasar ka sa board exam unsa may sunod nya ako sad magsiskog hangyo mapunta gyud unta kog nindot nga parokya kanang dako-dako kolekta ay ngano man pa diro unsa may sunod ngano man gyud makasangyaw ka sa maayong balita mao na human sa kalipay natos Pasko. Ang sunod mao ang pag-celebrate sa unang martir sa simbahan nga misunod ni Kristo. Pagkamalinawon ni ining maong martir. Ngano man ang gihisgutan sa atong ebanghelyo nga nag-ingon, ayaw mo kabalaka unsa inyong itubag, ayaw mo kabalaka ug unsaon ninyo pagpangatarungan. Nahitabo ni Esteban, gisuplayan ra siya sa Espiritu Santo. Sa dihang gibato na siya, pagkanindot sa iyang na-experience, nakita niya ang langit nga naabli, nakita niya ang Ginoo, si Jesus ug ang Amahan. Si Jesus naglingkod sa tuo sa Amahan, nakita na niya pastilan wa nay sakit ang mga bato nga nidapat niya awa lang gyapon mo ma-encourage nangugat naman unta ko
Kanindot anang maong kasinatian, kakita ka Ginoo, aktual kita nimong langit. Aso ayo, ingna imong banay, golis inyo, batu ako no kudong, kakita ba kog langit, ana. Tinuod sa tingali. Kana bitan tamparuson kas imong banab, patid-patiran ka, nya moingon ra jud kaniya nga Ginoo pasaylua siya kay wa masayod siyang gibuhat. Kana kita juga Ginoo ana. Oh, ana man na basta hapit na ka mamatay, makakita man ka Ginoo. Sa ato papatyonon kita. Pero mga igsoon, mao kini ang sugo ni Kristo. Mao ni ang tinuod nga solusyon sa atong dagko kaing mga problema karon. Kining krisis nato sa kaning kuan ekonomiya, kanang daghan kay mga pobre, daghang kay mga way balay, nyab siging kinawatay, siging drugas, baligya ng drugas, siging smuggling, ngano man na tungod na kay nag-ilog ta nga mahimong dato. Pero mag-ilog ta nga mahimong pobre, unya magbinuutan tag maayo, angay-angayo nato pag apud-apuro nato maayo ang ato mga bahandi, pagkanindutas kalibutan, malinawon kanabang way pobre, way dato, pero wa say nakuwangan. Naa ang kalinaw, paghigugmaay, panaghiusa, pagsinabtanay sa mga silingan. Kanang ato mga agianan diha nga purti ng gagmaya kay gikural nagmaayo sa silingan. Kay haron lang yun komportable sila dito, mawa na na. Kanang naglisod tag-agi, nga hasta ganing motor di nakaagi diha. Mawa na na siya. Nga naman, mag-angay-angay naman tas agianan, kay pulos man ta mubati sa usag-usag. Kay total, wa man ta mga ambisyon nga mapobre o madato. Ang atong ambisyon nga maghigugmaay ta, magdinawatay ta, magpasayloay ta. To build a Christian community, not evil community. No. Wa gyapon mo makakuha. Sige, manindog na lang tingali ta. Ato na laning padayonon, pinaagis pagampo sa katawhan. Mga igsuon, taliwala sa kagahob ug kasadya niining panahon sa pagkatao sa atong manunubos, gipahinumduman kita sa simbahan mahitungod sa krus ni Kristo. Uban ni San Esteban ang atong unang martir, atong pangayuon sa Ginoo ang atong panginahanglan ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga katawhan nga sakop sa hilom nga simbahan nga nanag-antos sa pagpanglutos tungod ug alang kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer nga magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga gipangayo ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalipay ug pagsalig sa taliwala sa mga kagubot, kawad-an ug kabalisan nining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Mahimayaon o makagagahom nga amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo diha sa pangaman ni San Esteban, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that
Maigsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Madawat unta nimo Ginoo kining mga gasa sa gugma nga gihalad sa mahimayaong paghandom ni San Esteban nga martir. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga way sinugdan ug way katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Esteban, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita karon pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga kalinaw niining panahona, haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Yes, we will be all. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ginoo, giluwas mo kami pinaagi sa pagkatao sa imong anak o gilipay mo kami pinaagi sa piyesta ni San Esteban Martir. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa daghang mga timaan sa gugma nga imong gihatag kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga kalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iyampo mo kami. San Roque. Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iyampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalig-on. Diosnon nga kusog. Nya mahitabo ra ni siya kung andam gyud tang mutuman, musunod sa gisugo ni Kristo nato
bisan pag mamatay ta sama ni Esteban, San Esteban. So karon atong i-update mo sa atong nahalin nga mga slots sa atong ipamaligya nga 1,000 ka faith and power slots. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 660 ka slots. Pakpak. Nagkakusog na gining halin ani. Mahuman gitingalin ni karong December 31. Murag di na tingalin, okay, dool na malang. So ang nahibili na lang nato nga slots 340 ka slots, 340 na lang. Sige gitag pinalitay. Ang ton mahuman gining ato dinhing mga project. Congratulations sa namalit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.